Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan ni ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Usa sa pamaagi no sa yawa o amahan sa kangit-ngit nga makadanigod siya og muduyog niya no sa pagrebelde o pagsukol sa pagmando sa magbubuhat. Usa no sa iyang gihimong pamaagi ato nang nadayag no sa miagi na tong segment no sa tulumanon. Maong magtakuban siya. Disguises as an angel of light. Magtakuban siya ingon nga anghel sa kahayag ulamdag. Tutok gihapon dani no kay kagahapon no gabi kuwang pa to no. Although na dayag na to ang pipila pero atong paladman bagyog ayo parang makasinati gud ta ba. O aron nga dili na ta malingla. Makasukol gyud ta sa atake sa yawa na to. Kay sa gikaingon ko na kitang mga tao weak man gyud ta. Weak ta no labi na kay naana na to ng pagkamahiligon gayud sa sayop o sala no kanang gitawag na to sa katikismo o concupiscence no. Nisulod ng concupiscence o kitang mga tao doon natay inclinations sa pagbuhat og daodan, nagsugod na niya itong pagkahulog yun sa unang ginikanan na tuadan og Eva. Mabitaw diya sa Roma 5:12, tungod sa unang tao, misulod ang sala. Maong kini nagdala na og kamatayon. Dili man gyud unta kamatayon ang atong destinasyon. Kay wala gyud unta ta himua sa Dios, no? Ang tao wala himua sa Dios aron mamatay. Kay gihimo gud ta sama sa iyang dagway niya ang Dios di man na mamatay. Di ba? Nganong mamatay man ta? Tungod kay nahulog man ta. Na luwatan man nato ang grace, sanctifying grace. Mao nga nisulod ang sala og mao na nga ang tanan mamatay. So prueba nga mamatay man ta, mamatay man ang tao, so nagyud ang sala. So mao lagi kini si Satanas ang iyang yung style ani pag deceiver gyud na to. Unya kung dayag pod nga
kita no kung dayag pud siya nga magpakadaotan, siguro man gyud nga magkabantay ta o posible nga dili nato siya masunod. Makabantay ta so dili siya may atong sundon. O aron madala gyud ta niya, malimbungan gyud sa niya. So sa may iyang buhaton, magpakaanghel gyud siya sa kahayag. Subot pa sabot unsa may standard. Mayon nga ang standard nga ang tao mosunod gyud sa Dios. So mo po na iyang himuon nga ako magpakaaron-aron ko nga maayo po ko. O kana ba angel of light. Ngano man ning atong gipahimug-atan kay kining yawa naman ni siya panggamiton pong tao sa ako nagong giingon nga sa ato nang giingon sa miagi nga kung ang Dios o ang atong Ginoo mugamit na tong mga tao, muna iyang gigamit ang mga tinun-an, nahimong mga apostol, muna karon atong simbahan, kung mugamit siyag tao ang yawa, mugamit po na to. Ang Diyos unta mo'y atong mugiya na to, pinagi sa Espiritu Santo, pero ang yawa, mangita po siyag paaging nga siya may mo kontrolar na to. Pero simple raman unta ni ba? No? Simple ra unta na to pag kung saan na ito ba pag-ingon nga, ikaw, ang imong gisunod, ang yawa. O ikaw, ang imong gisunod, ang Diyos. Sayon raw na, no? Kaya naman, kay kuhan man, kita man na ito, no? Mayroon kag maayo, patpasabot, iya sa Diyos. O mayroon kag daotan, iya sa yawa. Pero, mauna nga, mangitag paagi ang yawa nga, inani akong himuon, limbungan ako sila. Pinagis pagtakuban nga anghel ko nukos kahayag. Ito pala lamdag po. Sa ato pagkining atong tulumanon lamdag sa kahitasan nga ang atong gitumbog ani gikan sa Dios. Siya po iya pong gamito ng pulunga, kahayag, lamdag. Motong akong giingon ninyo bantay taan ni pong lamdag o kahayag kay dili tanang lamdag o kahayag nga gikan Dios kahitasan o gikan Dios. Kagahapon atong nisgutan usas ilhanan kung ang mensahero gani magsangyaw, then ang resulta sa iyang pagsangyaw mabahin-bahin noon ang mga tao dili mausa kana usa na as ilhanan nga ang maong magsasangyaw nahimong magsasangyaw sa kangitngit. Moingon tag nagsangyaw nga nagpatakuban nga kahayag tungod kay gigamit man ang Biblia. Kato akong giingon ninyo katong gitintal ni Satanas si Kristo diya sa Mateo 4. Nigamit biya itong kasulatan si Satanas, di ba? Mauna nga itong balik-balikon diri nga dili din tamutuo kung dunay magwali na to. Ang akong giya ninyo parang dili gyud ta malingla naman ni proseso diri sa Biblia. Dili man ni kay basta-basta lang, no? Ako dili ko mo recommend, dili ko mo suggest ninyo nga ang mensahero gani basta nagtudlo og Biblia. Dahil ang iyang mga pagtulunan na as Biblia, mutuo din ta. Nga naman, kay nasa Roma 15 ba na? Inaingon si Pablo nga, unsaon pagwali, o unsaon pag-preach o pagsangyaw, kung wala siya gipadala. Sent ba? Gipadala. Parehas ni Kristo. Dili man nato matuhuan si Kristo kung wala siya gipadala sa amahan. Unsa may iyang giingon sa Juan 20, 19-23. Juan 20, 19-23, naingon siya, maingon nga ako gipadala sa amahan. Ako usab nagpadala kaninyo. Mo bitang ang Katoliko nagtudlo nga kung moingon galitag last messenger of God, last messenger of the Father, Jesus Christ region na naampo na sa Hebrews 1:1-2. Mao na nga kanang nadudlo nga si Felix Manalo kuno may last messenger of God the Father, dili na usurpation of authority na. Katungod na ni Kristo nga giangkon ni Felix Manalo pinaagi sa mga ministro sa ilang mga wali, usurpation of authority. Kay si Kristo ang last messenger of God the Father. Ang mga apostoles pinadala gihapon sila pero pinadala na sila ni Kristo.
Hasta po niya ito mga obispo kay sila man ang sumusunod sa mga apostoles. Sila man ang iridero o successor. Unya, kung maghisgot galitag pinadala, kinahanglan pinadala ginang usangyaw. Dili kay, kumo ka ng pastor dihang gawali, nagwali og Sabado kay naapoy Sabado sa Biblia. Kumo nagwali nga dili ipakaon ng baboy kay naapo na sa Biblia. Tuo dayon ka. Tanawa sa ng credential niya. Kung pinadala ba na siya. Kay sayon raman ng pagpugnit o mga tekstos Biblia, bisang ako. Pwede ko maghimo o grupo. Then ako pong gamito ng mga pagtulunan sa Biblia na mahimo ba kong tinuod nga magwawali nga bisag wala ko gipadala? Nga, igo ra ko ni palit og Biblia din basa din ako ding pang gamito ng mga pagtulunan sa Biblia. Dahil moingon na din ko, alimaw tuo mo na ako. Unsaon pa ang akong credential. Wa man ko gipadala. Ya, basig moingon mo nga, Veritas, tinuod na, kinahanglan gipadala gyud ng mensahero. Unya ang pangutana ron, unsa man ang pinadala diha sa Biblia? Well, bantay po taani kay sa Biblia, klaro kayo. Giunsa pagpadala sa amahan si Kristo. Amo to. Pinaagi og usa ka babae. Ang ikaduhang persona nga mao ang anak no si Kristo, ang pulong, nagpagkatao. Nya giunsa man, sulod didto sa taguangkan sa usa ka babae, si Santa Maria. Nagpakatao. Mao nang naa. Mao na ang pagpadala. Unya ang pangutana, diri na punta sa gipadala ni Kristo. Unsa man ang pinadala ni Kristo? Direktamente yung gisugo niya mga apostoles. Mao na ang pagpadala niya sa mga apostoles, direktamente yun niyang gisugo. Dayon ang iyang mga apostoles o mga tinunan, giunsa man niya pag panudlo, unsaon pagpadala pod sa ilang mga successor o mga sumusunod. Unsa man be? Balo mo na. Kay matag tinuhuan ron na amang yun na. Kanang gitawag nato ron og ordination o pagpandong sa kamot. Proseso na oy. Bisan ko diya sa atong Supreme Court o kanang mahimong abogado, dili man na kay basa-basa lang ka diha og balaod sa atong nasod den moingon din kag abogado nako. Kay bright kay ko. O dili na pwede. Proseso na. Mutik sa ka diha og bar. Then napag yun ay paghurar. Unsa na ina na. Kana pong mga justices sa Supreme Court, inahan hapon, dili na pwede nga. Basa lang kag kanang, unsa ni, kanang mga luboks, then moingon din ka, bright na ko, Chief Justice na ko, di na pwede, oy. Proseso na. Munang ako, dili pwede nga, mubasa kog Biblia, then akong panggamito ng pagtulunan diya sulod sa Biblia, then tudlo din ko, ang baboy dili ipakaon, kay dili man po na noon sa Biblia, kato sa daan noon kasabutan. Usa po na diya, Sabado nga, nabatasan ni Kristo, sa Old Covenant man to, no? Yang gihulagway. Tudlo ko na kay nas Biblia, dili din tamo to. Ang importante gyud kanang authority. Kung pinadala ba ka kay kanang pinadala gi authorize man. The one having authority. Yaman na sa Matthew ba to? 7:29, the one having authority. Nanglan authorize o gipadala gyud ka. Nagiunsa man sa mga apostoles, pagpadala ang ilang mga sumusunod, pagpandong sa kamot o ordination. Na, malanglit mo ato ta sa Iglesia ni Cristo, no? Ni Felix Manalo. Na ay ordination po na sila, di ba? Pagpandong, muluhod, manggalin na sila sa ilang executive minister. Ingon ra ba sila nga basta luhod, simba na. Na ilang muluhod mo na sila atubangan sa ilang executive minister sa ordination. But papasabot ilang gisimba ang ilang executive minister. Kana dako po ng tubagonon galit nila. Kay kung muingon sila nga adili man tanan pagluhod pagsimba. Sa ato pasakto daytang Katoliko. Kay di ba ila man tang akusahan mo luhod tas mga santos, muingon man din sila gisimba nila ang mga santos, ingon nga Dios. Dili na. Kay ang atong pagtulunan muingon man ta dili tanang pagluhod pagpagka-Dios. Kay kung muingon ta nga tanang pagluhod pagpaka-Dios, sa ato pasayop po dahil ng inyong gihimo sa ordination sa pagka-ministro. Nga, muluhod ang mga ministro sa executive, atubangan sa executive minister, kay aron pandungan sa ulo, kay ordinahan god.
Oh. Na karon ang pangutana, ang simbahan nga gitukod ni Kristo dugay naman 33 AD, unang siglo. Dayon gapadayon sa ato pa kay gapadayon man kay naa sa Lucas 1:33 lig-on kay magpadayon dili maputol dili kanang ilang giingon nga total apostasy kuno di na mahimo kay lig-on man ang gitukod ni Kristo. Sa ato pa kay dili man maputol kay magpadayon man sa ato pa dili pud maputol ng ordinasyon kanang pagpandong sa kamot ang pangutana. Kinsa may gapandong o kinsa may ga-ordain ni Felix Manalo? Na kay bulumon sa itubag nila na kay saksi man yung kus debate an adto Cebu o bisan sa ubang mga debate moingon sila nga si Felix Manalo dili kuno kinahanglang ordinahan o pandungan sa kamot. Ngano man kay siya may gasugod. Kay ang ilagong pagtulunan nawala man kuno tong Iglesia ni Kristong original God. Okay na talikod man kuno completely, no? O kita no mga Katoliko di ta mo tuwa na mahimong naa sa Biblia giingon daghan ang matalikod, daghang mubiya pero dili tanan kay lig-on man. Oh. Na moingon sila nga nawala man gud to, mao na nga sugda na pud, i-restore na pud to kay nawala man. So ang magsugod natural wala gyud mag-ordain niya, wa gyud mo pandong niya. Naapod sila punto kay ila man ding example himo ang example to si John the Baptist ba to? O kinsa tong mga tao diha sa Biblia nga wala sila ordinahe, wala sila pandongi kay sila may nagsugod. O kung magsugod gani dili kinahanglang ordinahan. Pero paltos gyapon. Nga naman. Kay ang buot nila mapasabot dayon ana nga nawala gyud itong kuan. Ila sang i-prove nga nawala ang Iglesia ni Kristong tinuod. Na kung matinuod na dakong guba sa pagtulunan sulod sa Biblia. Distraction. Nga naman, laliman ka, ang gitukod ni Kristo nawala, nabuntog sa demonyo. Di ba? Oh, di ko na makatugot. Muna'y pagtulunan yun sa tao nga klaro kayo, no? Nga, moingong ko nga klaro yun kayo nga mga false preachers ng ilang mga, selo ako, ministro nga naman. Kailaliman ka nanudlo sila nga ang iglesyang gitukod ni Kristo nawala. Mo ilang gamiton ra ba nang sa Acts ba na 20 diha dapit nga mingon sila kay gisulod man kunog mga lobo mo nang nahurot. Then ang nabilin gipamatay so way nabilin. Na mo clever argument pod. Pero ang tubag na to ana granting without admitting wa gyud nakapadayon, no? Yun sa man nila pagkita dito mong lugar, no? Granting kanang ilang kutloon nga teksto sa Epeso ba na o sa buhat na limot ko basta ako nang nasusi nga granting katong tuwa ditong gipunting ang iglesia to dito sa Epeso. Oh, Epeso ha. So, granting nga ang iglesia nga lokal dito sa Epeso nahurot og kawala kay gisulod og mga lobo. Na karon ang pangutana, how about dito sa ang iglesia sa Roma? Kay naabot mas Roma. Sa Tesalonica. Oh, sa usa pa to, sa Espanya. Daghan mang naabtan sa iglesia dili ra man kay Epeso. Nya, ang dako yung pagtulunan nga nag-ingon si Kristo sa Mateo 16:18 nga bisan ang ganghaan sa impierno bisan ang ganghaan sa impierno dili makabuntog sa iglesia nga akong gitukod. Palig-on lagi. Then, sa Lucas 1:33, kini magpadayon. Nabagoy magpadayon niya mawala, day. Ngayon mong bakakon si Kristo, anak. Oh, sumo na nga, dili makapasar ng ilang argumento nga, di na kuno kinahanglang ordinahan si Felix Manalo, pandungan sa kamot, kay siya man kuno'y nag-una, siya man kuno'y nagsugod. Usurpation of authority gapon. Nga naman, kay sa New Covenant Religion, si Jesus Christ mo'y magsugod. Founder, wala giingon nga naapay laing mutukod ani. Si Kristo ra. Na, okay, tulor ramang ka bahin, no? Ang unang bahin katong patriarchal religion, katong panahon nila ni Noe, Abraham. Dayon, sunod, Judaical, katong panahon ni Moises, hangtod na pag-abot sa Bagong Testamento. Dayon, ang ikatulong bahin, mao na Christianity, katong gitukod ni Kristo. Nga,
gihinganlan o gihulagway ni San Pablo nga kini Iglesias mga balaan, unang Korinto 14:33. Then gihulagway po niya nga kini Iglesia sa Dios, nasa 1 Korinto 1:2. Then iya pong gihulagway nga kay si Kristo may founder, Iglesia ni Kristo kuno ni. Pero Iglesia ni Kristo nga si Kristo mo yung gasugod, dili si Felix Manalo. Dayon pag-abot sa ika-duha ba to? Mga unang bahin sa ika-duhang siglo na amay na nahimong disipulo si Juan nga si Obispo Ignacio. Iya pong gisundog si Pablo nga maghulagway-hulagway sa iglesia. Kay si Pablo gahulagway man, kining gitukod ni Kristo kay balaan man, gitawag man sa pagkabalaan ng mga sakop mo na tawagon po ni nakog iglesyas mga balaan. Dahil kay iya man ni sa Dios, tawagon po ni nako og kanang iglesia sa Dios. Unya kay si Kristo man nga gatukod ani, tawagon po ni nako iglesia ni Kristo. Pero dili nang iglesia ni Kristo nga nagsugod sa Pilipinas ha. Dayon kay giawat mo na ni Obispo Ignacio nga, pwede daay ng sakop, pwede daay ng obispo, pwede daay ng leader mo hulagway, unsa ang iglesia. Mao na nga, giawat po ni Obispo Ignacio si San Pablo. Iya pong gihulagway nga, kining iglesyang gitukod ni Kristo, Katoliko. O kaylap sa tanang kanasuran. Doon naman siya gibasihan na. Wala no ni ingon. Ako, maklaro na ako nga doon na siya gibasihan, kay dili na basta-basta iyan ang isulti nga wasa gibasihan. Na pwede na to na mag-connect atong Marcos 11:17. Nga niingon si Kristo nga di ba nasuwat man na nga ang akong balay pagtawgon kini ug balay sa pagampo ug alang sa tanang kanasuran. Unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Di ba universal? Then sa King James of all nations. Unya kung naamoy ka ng King James version, dayon mo refer mo i-cross reference sa interlinear Greek kanang buhat 9:31 gahisgot diha og sa Grego og katoles sa Grego. Then ay variation pod sa Greek nga kataholes o kataholos nga kung in Englishon throughout all. Diha na siguro nakasiguro ko nga urag diha na gibase ni Obispo Ignacio kanang pag-ingon niya Catholic. Okay, kanang Catholic God o Katolika, murag gigamit naman nato ng in English pod. Then actually murag di kay mura mao gyud kombinasyon na sa Grego o Katoliko. Grego o kinat sila o na Katolika. Pero ang root gyud ang Greek nga katoles or kataholes nga in English throughout all. Mao na nga nganong gitawag ni Obispo Ignacio og Catholic o throughout all, buhat 9:31, kay mo man po'y gusto ni Kristo itawag sa iyang iglesia o balay. Di ba ang balay iglesia man na, unang Timoteo 3:15, ingon si Kristo, di ba nasulat naman na nga ang akong balay sa tupa iglesia, kay duha may meaning na iglesia, building o simbahan o iglesia. Pagatawgon kini og balay sa pagampo og alang sa tanang kanasuran. Alang sa tanang kanasuran. So, mao na. Nga ang iglesia karon nga gitukod ni Kristo na ilan na ni nga alang sa tanang kanasuran o Catholic. Nganlan sa laing ngalan, dili na maduha malain-lain. Kay si Simon gitawag og Pedro, dili man maduha ka tao si Simon ug Pedro usaraman. Si Saul gitawag og Pablo, dili man maduha si Saul ug Pablo. Usaraman. Ako gyuning balik-balikon kay aron klaro ba? Ako pirmiro gyud nganlan ko sa kong ginikanan og Silbert. Dayan dako nako gianggaan po ko og Bobby. Duha na akong ngalan. Naduha ba ko katao sa diyang ginganlan ko og Bobby? Dili oy usara. Dayan pagkadako nako nga mahilig ko og radyo, den mahilig po ko og truth kanang kamatuuran, kay mo man gyud na akong gusto, kamatuuran gyud. Gi Latin na Veritas. Mo na Veritas mo. Tawag po kog Veritas. So tulo na ko kangalan ron na ila. Silbert, Bobby, Veritas. Pero dili ko tulo ka tao, usara ko. So kaya ang iglesia ang gitukod ni Kristo, gitawag magkatoliko, therefore usara ang iglesia ni Kristong genuine, dili fake ha. Usara ang iglesia ni Kristo og katoliko. Mo na nga misnomer kung dunay magwali
Doon ay ministro magwali nga, kamong mga Katoliko, biya mo sa pagkakatoliko kay mag-iglesia ni Kristo mo. Misnumer na nga naman, nganong kitang mga Katoliko mag-iglesia ni Kristo pamanta, nga kining Katoliko, mao man ni ang tinuod nga iglesia ni Kristo. O kino mga tinahod nga tigpaminaw, pikin na pod atong panahon. Ugma siguro kung dili ta malimot, atong hisgutan, palapdan, katungwa na to mapalapad gagabi, no? Gagahapon. Kining mahitungod sa larawan, ribulto, then sa Santos po o katong bunyag. Kay kadtong objection, wala pa man ako hisguti, no? Kay kinahanglan tukion pa na tong objection, kay ang ato lagi mga pagtulunan kay tinuod man gyud nga iglesyang gitukod ni Kristo moingon ta nga dili gyud masayop ang Katoliko. Kay ang Espiritu Santo mo'y gagiya gud niya. Niya may kag Espiritu Santo mo'y gagiya unya na sayop. Unya naamang gi pasidaan diya sa Isaiah 5:20 nga bantay mo kay ang insaktong pagtulunan himuong sayop na sa uban. Di ba pagkadaghan natong pagtulunan ron sa Katoliko nga insakto nya himuon nilang sayop pras anang bunyag sa bata sayop kuno na. Nya mo gamit ra pagtudling sa Biblia. Di ba? Oh, kana kunong bunyag nga buok sprinkling sayop kuno na. Naunsa man nato pagpabarug nga di na tinuod, no? So mo nang hisgutan nato na ugma, no? Ipadayon nato to. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inhan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, lamdag sa kahitasan, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga amigo sa technical side, no? Tax Ilumba o Danny Luod na aday si J. Put sa hul. Okay, ang hangtod ugma pohon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, ug uban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon. Lamdag sa kahitasan. Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan. Lamdag sa kahitasan.